I will bring this one. Unsa na siya kinilaw? Unsa na siya daan? Danggit. Very gigutan na siya daan. Unsa nga ilan anang kinason nga color white? Imbaw ang alan na. Tulo ka baso eh. Cute na siya, ma'am. Nagka-cute. Cute na siya, cute. Balod po kayo kawan, ma'am. Grabe yan. Lagayan na mas kanduhay may butanganan. Balod po kayo katon, kuya, no? Grabe yung kusuga sa hampas sa tubig. Oh, kahit sila. Pintara na nga ni ganuan ka nang dagko ma'am 120 na ka na kapi na lang nila no. Tulo lang din eh. Ayon. Ay kinilaw lang kin kilala. People of Arapita. Right. Okay na? Malat. Ila ka gusto. Salam. Malipayon kay si mother. Murag na gini kadate sa Valentine's Day si mother. Oh. Pila na? Ila tabi boy guys man. Ano ting kahoy ninyong ah? To yon suwak. Pila na kanang singalan na ni kaning Suwak. red. Ah, Maligo ko, maligo. Lambay sa na. 40 ang takos eh. Ah, sorry. Kunyara ko mamalit ni kung mag-live. Hello, sikat na kayo mo last Sunday. Unsay ka storya ni mo ato nga naabot na mo bisan asa. Bisan asa na nga mga pages sa mga picture gipang grab na. Then atong last Sunday kay daghan kay nangani paghapon nya wala na daw. Nay nangani og mga alas 2, alas 3 wala daw iya muna agatong among gi-post. Naurot na dyan daghan kay ding kuan amalit. Bye-bye pod. Karon mas sindaghan lagi ro no. Ako nakita daghan na kayong lamisa nga nag seafood. From dire to napaning luyo. Oh.
Lagi. Dito, be? Ay, puto mo lang mo yung na init pa. Langoy bukbot. Salam, salam. Bukay lang ma'am. Wala na po lagi ka dito. Oo, may kita ni mo. Ay, sir, pili lang, sir. Pila na? Bali, ma'am, nila po balat dito ba rin, ma'am? You can now like it that thing. Pau-pau gain. Napa ka na sagusan dito store? Wemon Kumar from Manila. Kumar family na sa Manila, sir. Sir, pili lang, sir. Sa imo, sir. Hello, sir. Good morning. Richard Belly, takaroon, sir. Wala ko yung buo. Te, unsa ni te? Unsa ni siya? Lahi lagi ni. Balat na kagisan, aga pong pag-export na balat na sa sir. Lahi lagi ko ano? Dahil kani siya, balat na sa ipo. Ah, Kan kanang kinaay, kanang tiyan sa ba, kanang balat ang balayan ani sir, gilabay kay gahi, kanila siya may humok katampo. pila po na te? Tag 40, kung tuloon mo assorted, ay ginawa ng tulo. Tagasa na sir. Taman pa man mo niyang hapon no? Kung pansir, turong tama. Dagan lagi na kaniya tong last. Kaya naman sir, wala dito kapalit. Human sa atong pag-post. Gid asmagan mo pila ka nga taon. Wala naman sa bigyan. Wala na jud man. Tayo unta ka man. Kasi kasuya ni mo ma'am nga naabot ta og line-line nasod. Kay grabe ka viral ang picture. Lagi din dagan pong nanganhi pagkahapon wala daw iya mo. Moray lang gani diri biya ma'am. Napay gikan og usamis gikag laing lugar. Moray lang gani niya wala daw iya mo. Mo lagi. Muna atong gi-live ug uturon kay katong mga napalaw atong Sunday ma'am karon sila mo anhi. Daghang ga message na ko itong last. Kay tama na daw mo alas 12. Nya nay nanganig mga alas 2 pa astres. Lagi. Salamat kung man tayo to sila sir. Mentag mo balik tong mga nangita atong Sunday. Dagan man nangita. Lagi. Ano, unsa ni siya? Bornay ni? Unsa nang gisala? Pila na? Gagaw sa burnay sir. Ha? Tag 50. Sige, ako unya. Unya, niguman ako ni. Ako sang tumano ni akong trabaho. Hi, ma'am. Busy yan ni ma'am, oy. Balik ka po ka dapitan nun niya. Kaya maglato, okay? Sir, pili lang, sir. Madam, kuha kog duha ng murag burnay, madam eh. Pila na? 50 no? Kana kuha kay muna akong gipangita, ilain na naan. Hapiton daw niya. Natintal mo ko, mis kagalay bra ko. Lami man god. Ay, ay be.
Yan, ilain na siya. Balikan na ko na. Kaya natintal ko. Lami, mga kuning mga sipos. Ano eh? Kung saan siya, ang saktong pag-abri na. Ang tanaw daw ko. Aduk-duko na siya. Ay, ako kay Lugiton, man ako na yung baba, dili day ana, di ay. Mura inigduk-duk ni mo, mukuan siya. Matik siya mo open. Muta, oy. Tagpila po ni kaning gisa na nadaan, no? 40. Ay, ito, Angel Cherry sa Talairon. Sarap. Na-reserve na to? Okay, okay. Mamili pa ko di aton. Susuroy sa kore. Dito na po ko standby. Kita sa TV. Unsa nga ala na ning pution? Unsa na siya? Balat nga kabisa. Sir, pili lang sir, pagkapina natin. Dagan lagi karon ma'am, mas nindagan lagi kaysa atong Sunday. Ang namaligyag seafood. Pila na mo kalamisa, napa dito. Panako na ato to sunahan. Oh. Pili lang ma'am, pagkapina natin. Kada Sunday jud ni no, inani no, daghan kayo buwan seafood sa Orchid. Inita kayo eh. Bagong haon pa. Init. Aso-aso pa dyan no, marag di pa na yung mga kaon dayon kay init pa man. Mupay pa kaon. Gusto ka ma'am, makita. Oh, naman. Ano ka? Taga Panasalan mo. Panasalan, Tanedel. Sa punito. Unsa ni siya kaning puti nga nasa unsa na? Talaba pila pod. Unsa na siya sukaan pagkaon ana? Pwede ko lang, pwede ka sahod ko na. Asa sa? Kita na yung kung walang burnay ato. Sa wakas. Burnay yun. Nakapalit ako. Akong gipalain sa daan. Pero dili siya na mo katong burnay nga akong ipangita. Katong puti. Siya kuan ba nga hamis. Burnay. Katong hamis nga gagmay. Ilami katong kamunggayan. Bisala rin nga ana. Balisala rin. Asa na katong burnay. Wagi ko kita ng burnay ba. Naabot na yung pagadian ana. Wala yun. Ato sa kapibutan, magutot. Nalagay. Ano lang ni kapuan mo? Isa na lang kayo mo.
Semar Banmar sa Tagamubod, Punta Blanca. To CH. Angel Cherry, shout out sa akong family na sa Talairon. Buddy. Shout out to Angel Cherry. Hello buddy. Salamat sa pag-share sa tabuan. Makamis ang tanan. Seafoods Baligya. Kalami sa mga seafoods fresh. Pandesal or Francis. Say sudah na mumumpong gani. Akan na siya. Amo ni siya. Asop-supon siya. Pwede kuhan ka ng dagom or tunok. Ikuhit. Sup-sup gila siya. Hala, lahi lagi ni ma'am. Unsan ni siya ma'am? Lahi lagi na isura. Saipo, tiyan sa balay. Saipo. Pila po na. 40 na nagyapon. Lami na sir, panis-tamis. Good food. Asa naman tong ako ah? Ano na? Adiha lang na. Balikan na ako na. Sir, lato sir. Imba. Ay sir, come din na sir. Palita tanan sir, hurot ta. Ruel Amuang, shout out. Dito na po ko mag-standby ni Ma'am Jamaica. Solid follower, solid loyalist. People of Oroqueta. Sarap. Pila ni Ma'am Jem kan? 250. Sini siya. Ay, hello, salamat. Thank you. Anak, talaba. May kasag. Pupalit po ko ng kamuting kayon, Jem ha. Kakoy Pares. Kanahan ako mama na. Uy, Mayang Lagan o Pagadian City na vlogger. Shout out. Salamat sa pag-follow des people of Oroqueta. Palit mo dire ka people of tindahan. Imo ni bangko Ma'am Jem lingkod sa ka. Ako say managiya Ma'am Jem. So palit na din ka people kay kani ka Ma'am Jima daghan po dire og baligya. Ay Chebi Chebs. Nami jud tanan man diri ka pips.
Pwede ka magpakita, ma'am. I-shout out siya. Imong anak sa Brazil, diri siya naglantaw sa People of Kita Day. Di ka na mag-shout out niya? Pakita ka sa camera. Okay, dayon sa Brazil. Kasi trabaho niya dito. Missionary sa Pastor Kibuloy mo, ma'am nga. Sierra. Picture tang duha ron, mama. Picture tang duha kay ako i-post sa ako account. Muli ko mong anak, hindi. Say mo, sir. Say mo, ma'am. Nagtalabang ako ayin, ma'am. Kanang sa botilya. Sir, pili na, sir. Itom, may kasag. Mupalit ko, ma'am Jim, ka ng kamuting kaway kay akong mama. Piyan nakasag. Tag 40. Sige, isa po daan na. Pahit ko, ma'am Jim. Isa lang. Dayon. Okay, kasag. Naibog na jud ko. Di na jud mapugngan. Kung naagiday ka sa tabuan, mga ka-people, magdahal tag kwarta kay maibog jud ta. Maana jud. Ilay sa pre, wala na no? Anay 20. Ano jud? Super na jud. Yes. Napaabot ako mama. Balik, manguro ko sa bulan. Ano na? Say mo, ma'am. Sige lang, lami mangyapon. Nakoy nakitaan nga kinason nga dako siya. Unsa ka ni siya? Samo? Mumpong siya pero napog siya nganan. Kani ma'am, unsa ni siya ma'am? Basta siya ha? May so mga na ta mga ka-people from Romel Leopoldo from Taguig, shout out niya. So thank you so much sa people of Tabuan. Palit mo ano kani bitaw sila ni linya. Gani sila og gani pong diri. Napuli sa kong luyo. Ate o naka-MGS na ba ni sa una? Interview ni sa KMGS. KMGS baka naman. Ma'am Gemma, from Baliangaw. So, seafoods is life sa Oroque.